Hoy, tulis eh. Ambil tayo ng kwarta. Tulis ni, abing yung warta. Bay, tulisan mo bay. Kita ang itiunan ako diya. Ako ni Rodrigo. Kisa di amo mo. Si Boss Poki. Aw, pare ito. Time sa ako tatawagan si Boss Puki. Hello, boss. Nawot. Oh, hello. Mga nawakan ka. Boss, kinsa ning usa ka tulisan na sa area? Ako man na siya. Wala na siya naminaw na ako. Ugma pa man yung duty. Kay Deon ni mo ugma. Unya, boss. Unsa man niya ako? Ingna nga ugma ara na siya maduty ha. Kay ugma pa yung sked. Anak si Boss Puki. Ugma ba rin mo duty? Wala kay duty karon. Awan sam diro adlaw. Ay, basta ugma ra ka ba rin ni boss? Mao na, lakaw na ako. Ambit na nimo kwarta dali. Wa jud Gcash dali, Gcash gid. Aw, ambit na nimo cellphone. Aw. Isa mo yung mga boss, kwarta or cellphone? Kana duha? Boss, ako Gcash boss. Are ya, dire. Wala mo patuloy niya boss. Pinahal sa Gcash. Ako may duty diri karon. Wa mo kay Gcash. Ay, wala pa mo boss, kaya ako kay Gcash.